Mga igsuon ko diya kang Kristo, nakahinumdum ko sa kuang kasinatian niadtong seminarista pa ako. Sa seminaryo nami gitawag og job immersion program, diin kami isip mga nangandam sa kinabuhi sa pagkapari, i-assign kami sa mga kumpanya o sa mga tindahan aron masinati pud namo ang kinabuhi sa usa ka mamumuo. Uban sa akong mga classmate, na-assign ako sa usa ka inland resort dinhi sa Davao. Diya sa maong inland resort, nakaila namo ang usa ka empleyado nga usa ka lesbian. Usa ka adlaw niya nagpaambit kining maong empleyado kanamo og miingon siya nga dili na daw siya musimba. Nganuman tungod kay maulaw na daw siya sa Ginoo tungod sa daghan niya nga mga sala sa kinabuhi. Maulaw na daw siya sa Ginoo tungod kay daghan na kayo siya og sipyat ug mga sayop nga gihimo sa kinabuhi. Human niya og paambit nini mga igsuon, mitubag ang ako ang classmate kaniya og miingon, kahibalo ka ang kaluoy sa Ginoo sama sa kalapad sa dagat ug ang ato ang mga sala sama lamang sa usa ka kumkum sa balas. Ang punto lamang sa kuang classmate mga igsuon nga tungod sa dakong kaluoy sa Ginoo, mahimo niya nga papason, banlason ang ato ang mga sala sama sa kalapad sa tubig sa dagat nga banlason lamang niya ang balas sa baybayon. Ug tungod niadto nakaamgo ang maong empleyado, ang maong lesbian mahitungod sa kaluoy sa Ginoo. Salamat sa Dios, nining ako ang maong classmate nga nahimong instrumento sa Ginoo nga kining maong tao makasinati sa dakong kaluoy sa Ginoo. Mga igsoon ko diya kang Kristo, ako kana nga gipaambit nga kasinatian kaninyo tungod kay mao kana ang ako ang napamalandungan diha sa atuang mga pagbasa karong adlaw. Diha sa tong ebanghelyo atong nadungog ang istorya mahitungod sa pagtawag kang San Mateo. Matud pa sa tradisyon sa simbahan ug matud usab sa balaang kasulatan, si San Mateo usa ka kobrador sa buwis, tax collector. Kung usa ka tax collector sa panahon ni Kristo, giila ka nga traidor sa imuhang mga kababayan tungod kay kining mga tax collector, kining mga lekta sa buwis, nagapangolekta kini og buwis sa ilahang mga kababayan nga mga Hudeyo aron ihatag ngadto sa mga taga Roma. Tungod kay kaniadto ang kining mga Hudeyo nahisako pa man sa mga taga Roma. Busa ang mga tax collector kining mga tagkolekta og buwis giila nga hugaw sa katilingban, giila pud ni sila nga mga makasasala. Kun ang mga tax collector, kun sa mata sa mga tao, kining mga tax collector, mga makasasala, mga hugaw sa katilingban, apan diha sa mata sa Ginoo, ang Ginoo wala naglantaw sa ilahang pagkamakasasala. Ang gilantaw sa Ginoo, ang kabag-uhan sa ilahang kasing-kasing. Mao ni ang rason nga nung gitawag ni Jesus si Mateo nga mahimong usa sa iyang mga tinun-an, usa sa iyang mga apostoles. Tungod kay wala dili iksapayan ni Jesus ang pagkahugaw ni Mateo. Dili iksapayan ni Jesus ang pagkatraidor ni Mateo. Dili iksapayan ni Jesus ang pagkamakasasala ni Mateo. Apan ang maayong balita ni mga igsuon nga diha sa kasing-kasing ni Mateo, nakita ni Jesus nga may katakos siya nga musangyaw sa maayong balita sa kaluwasan. Nakita ni Jesus diha sa kasing-kasing ni Mateo nga anaay nga abli ang iyang kaugalingon diha sa pagbag-o ug andam siya nga musunod sa mga lakang ni Jesus. Gitawag si Mateo ni Jesus nga mahimong apostoles dili tungod kay angayan siya. Hinuon gitawag
ni Jesus si Mateo, gipili niya nga mahimong apostoles tungod kay naluoy siya kang Mateo. Ug tungod kay nasinati man ni Mateo ang dakong kaluoy sa Ginoo diha sa iyang kinabuhi, nagkinabuhi pud siya ubos sa kabubuton sa Ginoo. Tungod kay nasinati man ni Mateo ang kaluoy sa Ginoo diha sa iyang kinabuhi, iyang gipaambit kini nga kaluoy ngadto sa ubang tawo pinaagi sa pagsangyaw niini sa tibuok kalibutan. Mga igsoon ko diha kang Kristo, sama ni San Mateo diya sa tung unang sa tuang ebanghelyo karon, kitang tanan usab nakaangkon sa kaluoy sa Ginoo. Nakadawat kita og daghan kaayo nga mga grasya sa Ginoo, dili tungod kay buutan kita, dili tungod kay angayan kita nga mudawat niini. Apan nakadawat kita og daghan kaayo nga grasya ug panalangin sa Ginoo tungod kay naluoy siya kanato. Usbon ako, nakadawat kita og grasya gikan sa Ginoo dili tungod kay mga buutan kita, dili tungod kay mga angayan kita. Apan nakadawat kita og daghan nga grasya ug panalangin gikan sa Ginoo tungod kay naluoy siya kanato. Mga bunga lamang kita sa kaluoy sa Ginoo. Nagsalig lamang kita sa kaluoy sa Ginoo. Mo nang ang hagit kanato mga igsuon nga kita nga nakasinati sa kaluoy sa Ginoo diya sa tong kinabuhi, ato usab kini nga ipaambit ngadto sa ubang tawo. Diya sa tong unang pagbasa karon, gipadayag ni Amos nga adunay mga tawo nga daw wala nakasinati sa kaluoy sa Ginoo. Nganuman tungod kay nagkinabuhi sila supak sa kabubuton sa Ginoo. Nagkinabuhi sila nga wala nagbuhat og mga maayong butang ngadto sa ubang tawo. Gimension dinhi sa tuang ebanghelyo nga sa tuang unang pagbasa nga kining mga tawhana ilahang gitamay ang mga timawa, ilahang gidaog-daog ang mga kabos ug naghuna-huna lamang sila sa ilahang kaugalingon. Mga igsoon ko diha kang Kristo, ang mga tao gani nga dili maghuna-huna unsay ikaayo sa ubang tao, dili gayud kini makaangkon og kahingpitan sa kinabuhi. Ang mga tao gani nga kusog mo daog-daog sa ubang tao, ilabi na sa mga kabos, dili gayud ni makaangkon og katagbawan sa kinabuhi. Ang mga tao gani nga kanunay lang maghuna-huna sa ilahang mga hinakog ug mga dinalo nga mga interes sa kinabuhi, dili gayud kini makaangkon og kalipay nga tunhay. Busa sa tong pagpadayon nining santos nga misa, pangayon ta ang grasya sa Ginoo nga kita nga nakasinati sa iyahang dakong kaluoy dinhi sa atuang kinabuhi, ato kining mapaambit sa uban, ilabi na diya sa tuang pagpakabana, ilabi na ngadto sa mga nanginahanglan ug niadtong mga tawo usab nga wala gipaminaw sa katilingban. Nasinati ba nimo ang kaluoy sa Ginoo diha sa imong kinabuhi? Palihog manindog ang tanan,